Mayong buntag mga kaigsunan, mayong udto, mayong gabi alang sa tibuok kalibutan. Nasa sa atong Sibya sa paguting kay kamaturan diri sa pangutana Brother Jerry o atong tubagon ang pangutana nga ang pangutana kung makatoliko, kung mahimong universal na ang iglesia, mao ba ni timaan nga kinibang mahimo na siyang tinuod, no? Mahimo na siyang tinuod, mao ba ni siya timailhan nga ang usa ka iglesyang gitukod ni Kristo o sa Dios nahimong universal na gitawag og Katolik. Nga matud pa ni Gitgano ng pari sa Katoliko mga kaigsunan nga ang Katoliko nga gikan sa Roma nahimong gitawag og tinuod nga iglesia kay lagi gikan sa Roma, gikutlo niya ang Roma mga igsuon, no? Nasulat sa Roma. Atong patalinghugan mga kaigsunan ang kining pahayag ni Gitgano, atong patalinghugan. Sa tibuok kalibutan. O, nalipay ko kaganina. Kaya gikutlo ang Roma 1:7. Yakabong taga-Roma, itawag sa Diyos. O ang inyong pagtuo, gipakailap sa tibuok kalibutan. Unsa man ang kahulugan, anang pagpakailap. O na gitawag Catholic Universal. Muna, nihulugan anang pagpakailap. O na gitawag Catholic Universal. Muna, niabot sa Espanya, sa Roma 15:24-28. Muadto usab ako sa Espanya. O ang taga-Espanya, o ni Christianize nato. Hindi sa Pilipinas. Okay. Salamat. Inyo na nadungog mga kaigsunan nga gikan sa Jerusalem hangtod na sa gitawag og Roma hangtod sa tibuok kalibutan. Nga matud pag gipakuyanap ang mensahe na himong Kristohanon. Ang pangutana, kanang Kristohanon kinsa man na? Igo na ba nga mulukop ta matawag na tag-Kristohanon? Kung iyong basahon ang Buhat 11:26, 11:26 atong basahon. Nag-ingon dire 26, og sa iya nang nakit-an siya, iya siyang gidala sa Antokya ug sulod sa tibuok usa ka tuig sila nagkatigom sa iglesia ug ilang panudluan ang usa sa dakong panon ug ang mga tao ug sa Antokya ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Mga kaigsunan, giklaro nga ang Kristohanon di ay gitudluan. Wala sila matawag o Kristohanon kung wala gitudlo ang tinuod. Unsa may gitudlo igsoon 1 City 17. Ang kabubuton sa Dios maoy gitudlo. Unsa man ang kabubuton sa Dios nga gitudlo ngadto sa Kristohanon? Mateo 7:21. Matud pa nga dili ang tanan nagatawag kanako, tanan ha, Ginoo Ginoo makasulod sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Unsa di ay makasulod kabubuton sa man? Ang universal makasulod ba? Dili mga kaigsuunan kay wala magtuman sa kabubuton sa amahan. Pero ang iglesia nga milukop sa tibuok kalibutan nga nagtuman sa kabubuton sa amahan, maoy makasulod igsoon. Ang Seventh Adventist mulukupay na pud sa tibuok kalibutan, unya nagtuman sa kabubuton sa amahan. Unsa man ay kabubuton sa man? Salmo 48, matud pang salmista David, nagakalipay ako sa pagbuhat
sa imong kabubuton o Dios ang kasuguan niya sa akong kasingkas. Unsa day kabubuton sa Dios? Kasuguan mga igsoon. The 10 Commandments, ikaupat nga sugo adlaw Sabado, gibatasan ni Kristo, Lucas 4:16, gibatasan sa mga birhines, Lucas 23:54-56, o gipahulayan sa mga apostol, buhat 13:14, 42, 44, bisan pa sa mga hentil. Nag-ingon ang Isaiah 56:2, bulahan ang nagpadayon sa pagtuman sa adlawng igpapahulay. Mauna ang gipasabot nga nahimo tang Kristohanon tungod sa gitudlo. Dili kay nahimo kang Kristohanon kay nilukop ka. Kunya karon ang nilukop kung bakak mga kaigsunan. Kung ang nilukop ang hinimo lamang tao sumala sa Marcos 17:8 nga inyong gihawiran ang tradisyon, mga kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. 8, maayo gay inyong pagkabiya sa kasuguan sa Ginoo. Dili mahitabo igsuon nga mahimong tinuod bisag nilukop ka kung wala gitudlo ang tinuod nga pagtulunan nga mao ang kabubuton sa Dios. Siguro igsuon natubag ang pangutana kay gikan man gud sa Jerusalem. Ang Jerusalem hantod karon Sabbath keepers, mga nagbantay Sabado mga kaigsunan. Muna imposible kaayo nga kamo mo mahimong tinuod tungod kay nilukop mo. Duha ba ni kaklase ang Katoliko? Kangit-ngit o kahayag. Ang kahayag nagakahulugan og pagkamaayo o pagkabalaan. Way lain igsuon. Nagingon ang Efeso 5:8, you are the child of light. Sa 9, unsa man ang kahayag mao ang pagbuhat og maayo, unya nagtumas kabubuton sa Ginoo. Nahimo siyang balaan mga igsoon. Roma 7:12, way lain balaan ang balaod sa Ginoo. Kanang balaod sa Ginoo mga kaigsunan, mo na gituman sa tinuod nga nag-angkon og universal. Universal na ata sa tinuod mga kaigsunan. Salamat kay sa inyong pagpatalingog, manginaot ko nga ato ni nga makuha ang pagtagad mga kaigsunan diri lamang sa atong paguting kay sa kamaturan. Thank you very much. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye.